Ang sakramento sa Eucharistia, diha sa Katesismo sa Katolikong Simbahan kung CCC. Si Jesus mingon, "Ako ang buhing pan nga gikan sa langit. Ang mukaon nining pan mabuhi sa dayon. Ang mukaon sa kuunod o minom sa kong dugo makabaton sa kinabuhing dayon. Og siya magpuyo dinhi kanako og ako diha kaniya." Juan Kapitulo 6, versikulo 51, versikulo 54, versikulo 56. Ang Eucharistia mao ang sentro, ang pinakataas nga bahin sa kinabuhi sa simbahan. Tungod kay diha niini gipanag-uban ni Kristo ang iyang simbahan og ang tanang sakop nini uban siyang sakripisyo sa pagdaig og pasalamat nga talagsaong gihalad ngadto sa iyang amahan. Pinaagi nining sakripisyo, gibubo niya ang mga grasya sa kaluwasan diya sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Ang kasulugan sa Eucharistia naglakip kanunay sa pagmantala sa pulong sa Dios, sa pasalamat ngadto sa Dios nga Amahan tungod sa tanan niyang kaayuhan, labaw sa tanan ang gasa sa iyang anak, sa konsagrasyon sa pan ug bino, o sa pagkigsalo diha sa liturhikanhong bangkiti pinagi sa pagkalawat sa lawas og dugo sa Ginoo. Kining maong mga elemento nakamugna og usa ka pagsimba. Ang Eucharistia mao ang dumanan sa pagsaylo ni Kristo, sato pa sa buhat sa kaluwasan nga gituman diha sa kinabuhi, pagpakamatay og pagkabanhaw ni Kristo, usa ka buhat nga nahimong anaa pinagi sa liturhikanhong lihok. Si Kristo mismo ang way kinutubang labawang pari sa bag-ong kasabutan, kinsa nagbuhat pinaagi sa pagpang-alagad sa kaparian, nagahalad sa sakripisyo sa Eucharistia, og morang Kristo usab ang tinuod nga anaa sa bayhon sa pan ug bino nga gihalad isip sakripisyo sa Eucharistia. Kadto lamang balido nga mga pari ang makasaulog sa Eucharistia og makakonsagrar sa pan ug bino aron na mahimong lawas og dugo sa Ginoo. Ang pinakaimportanteng mga timaan sa sakramento sa Eucharistia mao ang pan nga gihimo sa trigo og bino nga hinimo sa ubas. Din gipadayag ang panalangin sa Espiritu Santo ug ang pari mulitok sa mga pulong sa konsagrasyon nga gisulti ni Jesus panahon sa katapusang panihapon. Kini mao ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Kini mao ang kalis sa akong dugo. Pinagi sa konsagrasyon o ang transubstantiation na usab ang pan o bino ngadto sa lawas o dugo ni Kristo. Gikan sa konsagradong pan o bino, si Kristo mismo, buhi o mahimayaon, anagayod sa usa ka tinuod, makita og material nga paagi ang iyang lawas o dugo uban siyang kalag o pagkadiyos. Isip sakripisyo, gihalad usab ang Eucharistia alang sa pagbayad sa sala sa mga buhi og minatay, og aron sa pag-angkon sa espiritual og temporal nga grasya gikan sa Dios. Si kinsa ang naninguha sa pagdawat kang Kristo diya sa pagkalawat sa Eucharistia, kinahanglan anaa nahimutang sa grasya. Si kinsa ang nasayod nga duna siya salang mortal, kinahanglan dili mo kalawat hangtod makadawat og absolusyon diya sa sakramento sa kumpisal. Ang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo nakapadugang sa kayusa sa nagalawat uban sa Ginoo. Nagpasaylo siyang binyal nga mga sala o nagpahiliyo kaniya gikan sa grabing mga sala. Tungod kay sa pagdawat dining maong sakramento, nalig-on man ang kayusa sa gugma tali sa nangalawat og ni Kristo. Nakadugang usab kini sa kayusa sa simbahan isip mistikal nga lawas ni Kristo. Ang simbahan may nito misugyot nga ang magtotoo mo kalawat matag higayon nga maapil siya sa kasaulugan sa Eucharistia. Gisugo niya sila sa paghimon ini bisan makausa sa usa ka tuig. Tungod kay anaa si Kristo diha sa sakramento sa altar, pasidungan gayud siya uban sa pagsimba sa pagdaig. Ang pagbisita sa Santissimo Sacramento usa ka timaan sa pagkamapasalamaton, usa ka pagpadayag sa gugma, og usa ka buluhaton sa pagdaig ngadto kang Kristo nga atong Ginoo. Human moagi siya gikan nining kalibutana ngadto sa mahan, gitagan kita ni Kristo sa saad sa himaya uban kaniya diya sa santos nga Eucharistia.
ang pag-apil diha sa santos nga sakripisyo, nagpahiapil kanato diha siyang kasing-kasing, nagpalig-on sa tong kusog diha sa panaw-duaw nining kinabuhia. Naghimo kanato nga maninguha alang sa kinabuhing dayon og naghiusa kanato bisan karon ngadto sa simbahan sa langit uban kang Birhen Maria o sa tanang mga santos. Ang sakramento sa Eucharistia diha sa Compendium sa Catechism of the Catholic Church. Unsa man ang Eucharistia? Ang Eucharistia mao mismo ang sakripisyo sa lawas og dugo ni Ginoong Hesus, ngayang gimugna aron sa pagpatunhay sa sakripisyo sa krus sa tanang panahon hangtod nga siya mobalik sa himaya. Labot pa, gisangon niya ngadto sa iyang simbahan kining handumanan siyang pagkamatay o pagkabanhaw. Timaan kini sa kay usa ka kadugtungan sa gugma, usa ka bangkiti sa Pasko, din kaunon si Kristo nga puno sa grasya ang hunahuna og usa ka panaad sa maabot nga himaya gihatag kanato. Gimugna ni Jesus ang Eucharistia panahon sa Huwebes Santo. Sa gabii din siya gibudhian. 1 Corinto Kapitulo 11, versikulo 23. Samtang gisaulog niya ang katapusang panihapon uban sa iyang mga apostolis. Human gitigom niya ang mga apostolis didto sa sinakulo, gikuha ni Kristo ang pan sa iyang makamot, gipikas niya kini o gihatag niya kanila og miingon, dawatan ninyo kining tanan og kana, kini mao ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Unya gikuha niya ang kopa sa bino sa iyang makamot og miingon, dawatan ninyong tanan kini og imna. Kini mao ang kopa sa akong dugo, ang dugo sa bag-o og way katapusang kasabutan. Giula kini alang kaninyo og alang sa tanan aron ang mga sala mapasaylo. Himoa kini sa akong handumanan. Unsay girepresenta sa Eucharistia sa kinabuhi sa simbahan? Tuburan o kinatas-an kini sa tanang Kristohanong kinabuhi. Diha sa Eucharistia, ang makapabalaang buhat sa Dios alang kanato og atong pagsimba kaniya nakabot sa taas nga dapit. Nagbaton kini og tibok espirituhanong simbahan. Diha kang Kristo mismo, ang atong Pasko, nagpadayag og naepektibo ang kayusahan sa Dios nung kinabuhi og ang kayusa sa katawhan sa Dios pinaagi sa Eucharistia. Pinaagi sa Eucharistikanhong kasulugan ni usa na kita uban sa liturhiya sa langit. Sa liturhiya sa langit og doon na nakita usa ka pag-ambit ng daan sa kinabuhing dayon. Ang di matugkad nga kabuhong ni ining maong sakramento nagpadayag diha sa nagkadaiyang mga ngalan nga nagpadayag siyang daghang bahin. Ang pinakailadong ngalan mao ang Eucharistia, Santos nga Misa, ang katapusang panihapon, ang pagpikas-pikas sa pan, ang Eucharistikanong kasulugan, ang handumanan sa pag-antos, pagkamatay o pagabanhaw sa Ginoo, ang santos nga sakripisyo, ang santos og Diyos nung liturhiya, ang sagradong mga misteryo, ang Santissimo Sakramento sa altar o ang santos nga pagkalawat. Nahulagway ang Eucharistia didto sa daang kasabutan, labaw sa tanan, da sa tinuig nga pagpasaylo o pagpangaon nga gisaulog matag tuig sa mga Hudiyo, uban sa way patubo nga pan aron paghandom sa ilang mapait, makaluwas nga pagbiya gikan sa Ehipto. Gipanagna ni Jesus kini sa iyang pagtudlo o gimugna niya kini sa dihang gisaulog niya ang katapusang panihapon uban sa iyang mga apostolis diha sa usa ka pagpangaon sa pagsaylo. Ang simbahan nga maunungon ngadto sa sugo sa iyang Ginoo, buhata kini sa akong handumanan. 1 Corinto Kapitulo 11, versikulo 24, kanunay nagsaulog sa Eucharistia, ilabi na sa Domingo, ang adlaw sa pagabanhaw ni Jesus. Giunsa paghimo ang kasulugan sa santos nga Eucharistia. Milambo ang Eucharistia ngadto sa duha ka dakong bahin nga hiniusa nagmugna og usa talagsaon kalihok sa pagsimba. Ang liturhiya sa Eucharistia nag-apil og pagpresenta sa pan ug bino, ang pag-ampo og ang anapura nagkupot og mga pulong sa konsagrasyon og pagkalawat. Antig sa ulog sa Eucharistia mao ang balidong giordinahan nga pari, obispo o pari, nga mihimo sumala sa pagkatao ni Kristo ang ulo og sa ngalan sa simbahan.
Unsa ang importante nga kinahanglanong mga elemento sa pagsaulog sa Eucharistia? Ang importanteng elemento mao ang trigong pan ug ang ubas nga bino. Ang Eucharistia usa ka handumanan sa hinungdan nga gihimo niyang anaa og masinati ang sakripisyo nga gihalad ni Kristo ngadto sa mahan didto sa krus nga makausa lamang alang sa tanang katawhan. Ang kinaiya sa sakripisyo sa santos nga Eucharistia napadayag diha sa mga pulong mismo sa pagmugna. Kini mao ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. O kining kupa mao ang bag-ong kasabutan diha sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Lucas Kapitulo 22, versikulo 19 hangtod 20. Ang sakripisyo sa krus o ang sakripisyo sa Eucharistia usa og susamang sakripisyo. Ang pari ug ang biktima susamara. Ang pamaagi sa paghalad lamang ang managkalahi diha sa usa ka madugo nga paagi sa krus, diha sa dili madugo nga paagi sa Eucharistia. Da sa Eucharistia nahimo usab ang sakripisyo ni Kristo nga sakripisyo sa mga sakop siyang lawas. Niusa ang mga kinabuhi sa magtutuo, ang ilang pagdayag, ilang pag-antos, ilang pag-ampo, ilang buhat ngadto kang Kristo. Sa hinungdan nga usa ka sakripisyo kini, gihalad usab ang Eucharistia alang sa tanang magtutuo nga buhi og minatay, alang sa pagpapas sa atong mga sala nga tanan og aron pagkabot sa espiritual og temporal nga benepisyo gikan sa Dios. Niusa usab ang simbahan sa langit ngadto sa paghalad ni Kristo. Ana si Kristo diha sa Eucharistia, diha sa usa ka talagsaon og di mabulag nga paagi. Ana siya diha sa tinuod, husto og buho nga paagi, uban sa iyang lawas og sa iyang dugo, uban sa iyang kalag og iyang pagkadiyos. Sato pa diha sa Eucharistia, ana si Kristo sa tibuok ug buo, nga Dios og tao, diha sa usa ka sakramental nga paagi. Sato pa ilawom sa Eucharistia kanong hulagway sa pan ug bino. Ang transubstansisyon mao ang kabag-uhan sa tibok bahin sa bino ngadto sa dugo ni Kristo. Ang pagkausab nahitabo sa Eucharistia kanhong pag-ampo pinaagi sa kaepektibo sa pulong ni Kristo o pinaagi sa lihok sa Espiritu Santo. Apan ang kinaiya gawas sa pan ug bino nga ang Eucharistia kanhong butang nagpabilin nga wala mausab. Nagbahin ba kang Kristo ang pagpikas-pikas sa pan? Wala magbahin-bahin kang Kristo ang pagpikas-pikas sa pan. Ana siya nga tibuok ug buo sa matag Eucharistia kanhong pan ug bino o sa matag usa sa ilang bahin. Nagpadayon ang pagkana ni Kristo diha sa Eucharistia samtang ana pa ang Eucharistia kanhong pan ug bino. Tungod sa sakramento sa Eucharistia, bisan panahon sa kasulugan sa misa o gawas nini, ang pagsimba mao ang pagsimba nga latria, nga mao ang pagdaig nga gihatag sa Dios lamang. Gibantayan sa simbahan diha sa pinakadakong pag-alima ang hostia nga nakonsagrahan, nga gidala niya kini ngadto sa masakiton o ngadto sa bang tao nga lisod makapil sa misa. Gipresenta usab niya kini alang sa solemning pagdaig sa magtutuo o gikopta niya sila ang mga hostia diha sa mga prosesyon. Giawhag sa simbahan ang magtutuo sa paghimog makanunayong pagbisita sa pagdaig sa Santisimo Sakramento nga gitaguan sa tabernakulo. Ang santos nga Eucharistia mao ang bangkiti sa Pasko sa hinungdan nga si Kristo sa sakramentohanong paagi naghimong anaa siyang pagsaylo o gihatag kanato ang iyang lawas o naghiusa kanato ngadto kaniya o ngadto sa matag usa diha sa iyang sakripisyo. Ang altar simbolo ni Kristo mismo nga naa isip biktima sa sakripisyo, ang altar sa sakripisyo og isip pagkaon gikan sa langit nga gihatag alang kanato ang lamisa sa Ginoo. Giobliga sa simbahan nga ang mga magtutuo sa pag-apil sa santos nga misa matag Domingo o sa mga balaang adlaw nga iglilihi. Giawhag niya ang pag-apil sa santos nga misa sa bang mga adlaw usab. Giawhag sa simbahan nga ang mga magtutuo kung doon na sila gikinahanglan sa pagkaandam, makadawat sa santos nga pagkalawat
matag-apil nila sa santos nga misa. Apan giobliga sila sa simbahan sa pagdawat og santos nga pagkalawat bisan makausalang panahon sa pagkabanhaw. Aron madawat ang santos nga pagkalawat, kinahanglan ang usa ka tawo hingpit nga hiapil ngadto sa Katolikong simbahan ug angay siyang maanaa sa estado sa grasya, sato pa dili anaa sa mortal nga sala. Kinsa ang kabalo nga anaa sa paghimo sa grabeng sala, kinahanglan mo dawat una og sakramento sa pakig-uli, una siya mokalawat. Importante usab ni adtong mokalawat nga naa sa espiritu sa rekoleksyon og pag-ampo. Nagahimo og pagpuasa nga gisugo sa simbahan og usa ka haom nga kabutang sa lawas, panlihok og panamit, isip timaan sa respeto kang Kristo. Ang santos nga pagkalawat nagpadako sa atong kayusahan kang Kristo og sa iyang simbahan. Kini nagpreserba og nagbag-o sa kinabuhi sa grasya nga nadawat sa bunyag og kumpirma og naghimo nato nga motubo diha sa gugma alang sa atong isigkatawo. Naglig-on kini nato sa gugma, nagpapa sa mga salang binyal og nagpreserba nato gikan sa salang mortal sa maabot. Kanusa ang posible ang paghatag sa santos nga pagkalawat ngadto sa bang Kristiyanos? Piding husto nga mohatag og santos nga pagkalawat ang Katoliko mga ministro ngadto sa mga sakop sa mga simbahan sa sidlakan nga dili hingpit nga nahiusa sa Katolikong simbahan. Matag pangayo nila niini silang kaugalingong kabubuton og nagbaton sa gikinahanglang kabutang. Piding hustong mohatag og santos nga pagkalawat ang mga Katolikong ministro ngadto sa sakop sa ubang simbahanong katilingban di lamang sa grabing panginahanglan. Gipangayo nila sa ilang kaugalingong kabubuton ana sa gikinahanglang kabutang og mihatag og ebidensya sa pagbaton og Katolikong pagtuo mahitungod sa sakramento. Si Kristo migamit sa natural nga mga elemento sa pangaon, pagsalusalo, paghinabi o pag-ambitay sa pagkaon o ilimnon. Aron nato ang iyang makaluwas o may gumaong presensya. Diha sa Eucharistia, si Kristo ang katawhang Kristohanon nagtubag sa kailadman sa tawhanong kagutom sa gugma o pagdawat sa pagsabot o pagsinabtanay sa tin-aw nga tumong sa kinabuhi o sa kangayan o kalinaw diha sa atong katilingban. Diha sa kasulugan sa Eucharistia, kita gidapit ang liturhiya sa pulong, ang mga pagbasa, ang humiliya, krido, nagpahigayon sa panagsultihanay libot sa kananan, dayon ang liturhiya sa Eucharistia nagsunod sa 4 kalakang nga gihimo ni Kristo. Una, gikuha nga mapag-andam sa mga gasa. Ikaduha, gipanalanginan nga mao ang eucharistikanhong pagampo. Ikatulo, gipikas ang pagpikas sa pan og ang ikaapat gihatag nga mao ang pangalawat. Unsa may kalugan sa pan og bino diha sa Eucharistia? Ang pan og bino mao ang pagkaon og ilimnon diha sa eucharistikanhong pangaon. Isip abot siyuta gikan sa Dios o ginama sa kamot sa tao, sila naghulagway sa panagtambayayong sa Dios o sa katawhan diha sa pagkaon alang sa kinabuhi. Ang pan og bino mao, una, ang pagkaon og ilimnon diha sa eucharistikanong pangaon. Isip abot siyuta gikan sa Dios o ginama sa kamot sa tao, sila naghulagway sa panagtambayayong sa Dios o sa katawhan diha sa pagkaon alang sa kinabuhi. Ikaduha, ang mahimong lawas og dugo ni Kristo, din siya anaagayod sa tibok niyang pagkamao o busabayhon sa pan og bino. Ang paggamit sa pan nga way patubo, nagpahinumdum sa Exodus. Sa kanihiayng Eucharistia usab, usa ka Exodus, og naghulagway sa kaputling kabag-o nining bag-ong pan sa kinabuhi. Ang bino naghulagway sa bunga sa parasan ni Yahweh sa Israel og kang Kristo nga mao ang tinuod nga parasan sa Dios. Juan Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod 8. Unsa may mga bunga sa pangalawat? Ang maayong pangalawat, una, makapahiusa kanato kang Kristo. Ikaduha, makaiway kanato sa sala. Ikatulo, makapahiuli kanato sa sag-usa. Ikaapat, makatukod sa Kristohanong katilingban ang simbahan. Unsaon sa Eucharistia pagkapresensyang sakramento?
Da sa Eucharistia, si Kristo ana asa, una, katawhan nga nagkatigom, kaduha, sa pari nga nagsaulog, ikatulo, sa gibasang balaang kasulatan, og ang ikapat, sa tinuuray og sa kanunay diha sa bayhon sa paan ug bino. Unsay mga utlanan sa presensya ni Kristo? Ang presensya ni Kristo, una, dili linawas. Kaduha, makita og madungog lamang pinaagi sa pagtuo. Ikatulo, puno apan nag-agda kanato pag-ampo, dali Ginoong Hesus. Ang naandan natong imno, Adoruti, nagpadayag diini. Tinudanay akong nagsimba kanimo, Diyos nga natago. Kinsa lunlong natago sa bayhong sakramento. Ni ang mata, kamot ug dila, may katakos pagtultol kanimo. Didto sa krus, ang pagka-Diyos mo lamay natago. Apan dinhi, natago usab ang imong pagkatao. Jesus, sa akong pagsudong sa imong tinabunang presensya, ako nag-ampo, nga unta sa binuksan mong naong makakita o magsadya sa pagtanaw sa imong himaya. Amen. Diha sa Eucharistia, ang pan og bino isip pagkaon og limnon, nagkuha og bag-ong una, personal nga kahulugan, transsignification. Ikaduha, katuyuan o tumong, transfinalization. Og ang ikatulo, pagkamao diha sa pan og bino, transubstantiation. Dili kini usa ka magic, din ang usa ka sustansya gibalhin ngadto sa laing yutan-ong sustansya. Ang tinuod mao nga ang ordinaryong yutan-ong pan og bino gilisan og bag-o, dili ordinaryo og labaw kataas nga matang sa pagkamao. Ang nabanhaw nga Kristo dili na kini pagkaon nga madunot, kundi pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon. Juan Capitulo 6 versikulo 27, ang mahimayaong nabanhaw nga Kristo. Unsa nato pagsabot ni ining maong pagkabalhin? Ang pagkabalhin sa pan ug bino ngadto sa nabanhaw nga Kristo, pagasabton sulod sa mas halapad nga misteryo din ang nabanhaw nga Kristo. Una, nagpahigayon sa pagpadayon sa tanang butang, Kolosa Kapitulo 1 versikulo 17, og ikaduha, nagdalag kaluwasan sa tanang nilalang nga nag-agulo, aron makalingkawas gikan sa kalipnan sa dotan og makaambit sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Ang Eucharistikanhong pan og bino di ay nag-aninaw sa mahimayaong pagbag sa tanang linalang diha sa nabanhaw nga Kristo unya sa iyang ikaduhang pag-anhi. Ang nabanhaw nga Kristo ana sa Eucharistia dili sama sa butang nga material, kundi sa personal nga presensya ubos sa bayhon sa pagkaon og limnon, pan og bino, sa buhi, malungtaron nga presensya diha siyang nabanhawng mahimayaong lawas. Diha sa Eucharistia, si Kristo nagbilin kanatog saad sa atong kaugalingong pagkabanhaw og bag-ong kinabuhi, pagkaon alang sa panaw og pagtilaw sa langit ng bangkiti. Ang pagsaulog sa Eucharistia, hangtod sa iyang pag-abot, may usa ka pangaon sa kaulahian, eschatological meal, nga nagdalag paglaom sa matag magtutuo og ingon man usab sa tibuok kalibutan. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ang atong maggasa sa pan og bino nahimong balaan sa ingon nga nahimong lawas og dugo sa nabanhaw nga manunubos og nagiusa kanato ngadto sa kalawas usa ka espiritu diha ni Kristo. Unsa ka hinungdanon ang debosyon ngadto sa Santissimo? Ang pagsimba sa nabanhaw nga Kristo diha sa Eucharistia, una, nagdani kanato ngadto sa labang pagkasuod kang Kristo. Ikaduha, nagpalawom sa atong pag-amit sa misteryo sa Pasko. Ikatulo, og nahimong sentro sa mga debosyon. Ang ikaapat, nag-umol kini sa katalingbanong gugma, wan sa tanan nag-ambit sa makaluwas nga gugma ni Kristo.